Wow. Wow, ulam. Lami ka no? Dito na may makanongs. Dito na ato bang mak. Dito ka rat. Ito bang rat. Ibon rat. Hi mga kanongs. Salamat sa kuan sponsor. Litson-litson may diri makanongs. Salamat Miss E. Dili siya magpasulti sa iyang pangalan mga kanong. Salamat na lang sa sponsor ma'am. Nas parat diri ma'am. Hi kanongs. Na salamat Makanongs. Kuan. Litson may makanongs. Ma'am Ma'am E, salamat. Ina. Ma'am, salamat. Hi. Hi, hi. Hi. Bulingit si parat mga kanong siya naghakot og uling. Nga na sila mga kanong so, mga igsoon ni parat. Ali bi. Ali. Dali ara kaning puwa oh. Mapuwa na. Na sila mga kanong so. As para toyok mga kanong so. Kay iya lagay din ning kuan bili. Na salamat ma'am. Salamat. Kusgi? Salamat ma'am. Bugat daw siya, bugat. Na salamat ma'am. E. Salamat ma'am. E. Eh. Bugat at no. Bugat ko ba? Nakailis sa parat mga kanongs. Oh, kasiksi. Kay maligo mi swimming pool, do ang swimming pool dito. Wow. Kadaog. Ah, misa kay mga kanongs. Oy. Wilra? Bahog na day, bahog. Ah, parat mga kanongs so. Nahay ba nahay? Hi ba hi? Hi. Nahay mga kanongs. I'm sorry I'm late. Please come in and sit down. Tamang ka. Ako nagkuan pa itong baon na banga. Pa. Baon na banga. Itong dahon. Hi mga kanongs. Naluto na mo ang bili. Salamat kayo Ma'am E sa imuha sponsor. Na salamat. Salamat. Rat. Salamat. Salamat mga kanongs. God bless. Mga na ta. Okay ra rat? Okay raman. Okay raman. Unang tikim. Unang tikim para sa inyo. Wow. Wow, ulam. Lami ka no? Ah, lami kayo mga kanongs. Uy. Kinsa po ni unang Be, beko? tikim. Uy. May mga kanongs so. May ah. Baang. Unang tikim. Pa, itong aka kung karon. Unsa? Plato ay kami. Eh? Ha? Basta plato ma. Butang tunggo dere. Ngaon ta mga kanongs. Na, na kaon ta mga kanongs. Kaan na kanong dali karon. Na. Ano kang palit mga kanongs? Tang-tang. Oh, tuyo. Paluto. Nga tulaan tayo. Sayang. Sa iluto dito tayo. Oh, bebe, tog. May tog. Nagdayo sa mga manok. Paya. Oh. Dili may tibing. Ano to? Luto. Tamis man ang sili. Tamis. Luto daw do. Lami men. Kau na sin. Pero bagad burador. Ang papa makanong sa ubos ni Lugsong ug si Palulo. Nilang ate wa man ni anhi. Undang na. Parat makanong si undang na. Pulaan na karne. Tingkop yung sabaw. Sarap. Sarap ng kanongs. Sin po. Lugay na may masubo. Si Bebe natog ang isa ka igsuon nila. Ano? Ano? Nagano na. Dili mga os kuan gawas makanong sa lugar. Niya ang manok kay samukan man among gi pasulod diri. Ah. Among gibalhin, gisulod.